Uno, si Santa Faustina gisugo ni Hesus sa pagpinta og imahe niya base kung unsa iya nakita kaniya. Kini nga imahe gibutang una sa ilang kapilya ug unya kini makita sa tanang simbahan o panimalay. Isaad si Hesus nga iya ibubo ang tibuok nga kalawran sa grasya niadtong mga kalag nga muduol sa tuboran sa iyang kaluoy. Ang upasidungog sa iyang larawan, hatagan sa iyang panalipod sa tanan katalagman. Atong ibayaw karong adlaw ang larawan ni Hesus, ang Dios ng kaluoy nga maoy magpahinumdum kanatong tanan nga kita magmaluluyon gayud sa atong isikatawo nga walay pagpili. Karon atong siyang pasidunggan ug ato siyang halaran og awit dinhi sa atong kapilya. Pamarog ka ng Panginoon. Lord Jesus, we enthrone you. We proclaim